just to give us a little ingnunta summary, no? Ug unsa ning mga season, mga year sa atong kalendaryo simbahan. Okay, atong lang ibutang sa atong panumduman kanunay. Dunay duha ka mga importante nga yugto sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. O kining nahinumdumi nga ang atong kalendaryo sa simbahan ginunot pod sa dagan sa kinabuhi sa Ginoo ni Kristo. O dunay duha ka mga major events diha sa life of Jesus Christ. Unsa man ni ang iyang Pasko sa pagkatao o Pasko sa pagkabanhaw. Okay? So these are the two major events or ingnon tampo nga major feasts o solemnidad sa kinabuhi sa atong mahal nga Ginoo. Ang iyang pagkatao, Pasko sa pagkatao, Pasko sa pagkabanhaw. Now, tungod lagi kay kining duha ka mga piyesta, major man, importante man kaayo sa kinabuhi sa atong Ginoo, kay importante man, dunay gitawag og preparation. Dunay gitawag og preparatory season. Okay, so unsa man ning season kining pagkatao sa Ginoo, gitawag na og Christmas season. Unsa man ning season sa iyang pagkabanhaw, gitawag na og Easter season. Okay? So, two major seasons in the life of Christ. Now, as I said, kung mo kay doon na may major seasons, doon na po'y preparatory seasons. Season nga nag-andam to the celebration of the major event. Unsa maning preparatory sa Christmas season. Gitawag na og Advent season. So preparation na for Christmas. Advent. Diha nagsugod sa Advent ang bag-ong tuig. And it starts with Jesus, the longing for the coming of the Messiah. No? The longing for the coming of the Messiah, who is Jesus Christ. And that is at the beginning of Advent. Muna ang sinugdanan sa paghuwat ug pagpangandam. And then, here comes the fulfillment sa gipangandoy nga umaabot nga Mesiya. Ug sa man ang fulfillment ana, mao ang iyang pagkatao, the nativity nga ginganlan nato og Christmas season. Okay. Now, musunod na pod niya na ang gitawag og ordinary season, no? Balik ta sa ordinary season ang mga adlaw diha sa kalendaryo, no? And then after the short ordinary season, mubanus ang gitawag na tog preparatory season for another major event. Usa tong kaduhang major event, Easter season. So doon na po preparatory season ang Easter. Unsa may tawag anang preparatory season sa Easter? Gitawag og Lent season. 40 days of Lent in preparation for the Easter, for the resurrection of Jesus. And then, after the Easter season, mabalik na po ta sa ordinary season. Unya, maghuwat na po ta, sama karon, ordinary season pata karon. And then, the end of the ordinary season is Cristo Rey. Sunod Domingo, mawang piyesta sa Kristong Hari. And then, the cycle ends. And then, another cycle begins with the Advent season. Okay? So, nakita ninyo ang 5 seasons in the calendar, no? So, unsa ra to ng 5 seasons? First, Advent in preparation for the season of Christmas. And then we have ordinary season. And then comes the preparation, Lent. And then here comes the another big event nga mao ang Easter season. And then mubalik na po ta sa ordinary season, and then mo-end ang ordinary season og King, Christ the King, and then the life cycle again begins. In other words, it starts with Christ,
and ends with Christ. How do you call that? God is Alpha, beginning, and ends Omega. So, God, Jesus, is Alpha and Omega. So, we begin with Christ, Advent, longing for the coming of Christ, and we end with the resurrection of Christ. No? So, Christ is the source of everything. Okay, so that is the summary of the calendar, no? Pero atong tagaan og mas colorful explanation by assigning color coding, no? Mag-color coding ta para sayon ra gyud kayo i-remember. Okay. So, magisgot kag Pasko, Pasko sa pagkatao, unsay color? What is the color of Pasko sa pagkatao? Christmas season, unsay color? White. Right? White. Unsay color sa Pasko sa pagkabanhaw? White. White. Remember sa atong tradisyon ng mga Pilipino, doon na tay tabo, no? Sugat, no? Unya sa sugat na diha ang the dramatic change of color from black, which is the color of mourning or purple, kato si mahal nga Birhen Maria, the Lady of Sorrows, no? Nga nagkupo og itom, and then pagtagbo nila, ang anghel nikuha sa kupo nga itom ug giilisan og puti. Why? Because resurrection, right? Okay. So, magisugot ka litag Pasko, unsay color? White. Pasko sa pagkatao, Pasko sa pagkabanhaw, color, coding, white. Okay, how about the preparatory season? Unsay color sa Advent? Unsay color sa Advent? Violet, right? Okay. So, purple or violet, monay color sa Advent, in preparation for the Pasko season. Now, arita sa Lent. What is the color coding of Lent? Unsay color sa Lent? Violet. Violet. So, sayon na kayo. Sayon na kayo. Preparatory, violet. Pasko, white. Okay? Advent, which is Advent season, unsay color? Violet. And then, in preparation for Christmas, unsay color? White. Again, comes Lent, unsay color? Violet. Pasko sa pagkabanhaw, unsay color? White. Now, in between, gitawag og ordinary season, unsay color? Green. Okay? And then, on the third Sunday of Advent, or on the third Sunday of Lent, unsay color? Pink. Okay. So, pink is a symbol of joy, no? Happiness, hope, joy. Okay. Now, back to atong readings karon. Nanana sa hay naman tadapita. Nabata sa Lent, nabata sa Easter, nabata sa Christmas, nabata sa Advent. Hay man ta, where are we? Ordinary. Precisely because we are in green. Okay. Now, next week, last Sunday, of course, kay Christ the King, white. White gihapon kay Kristong Hari, no? Anyway, arita sa context of the readings. The first reading was taken from the book of Daniel. Daniel is a prophet of the Old Testament. Unsay unod sa Daniel? Ato nang i-connect sa unsay unod sa gospel. Okay? Ang Daniel was written, no? Ang Daniel was written on the 2nd century. 2nd century before Christ. Sa tupa, long before Christ came, gisuwat ning maong gospel. Ni kamang maong reading, book of Daniel, prophet Daniel. Unsa may unod. Okay, that was the time when Israel was under the Greeks, the Persians,
Ang ilang hari, si Antiochus Epiphanes IV, was a very cruel king. Mauna nga, kanunay nag-antos in town ang mga Hudeo. So, sa ilang pag-antos, nangita sila kahayag. Mauna nga, diha sa Daniel chapter, atong reading karon, gipakita ni Daniel ang vision of God, which is mubarog ang usa ka manunubos, usa ka protector, which is Michael, nga maoy mo defend sa mga Israelita. Ug mudaog sila, and they will be given eternal life. So, now, by the way, ang words, ang language nga gigamit sa book of Daniel ug sa atong gospel karon ni Mark, mo ni gitawag og apocalyptic language. Unsa man ang apocalyptic language? Sa Griego nga pinulungan nga ang kahulugan unveiling. Kana bang veiled kanang gitabunan unya unveiling, gitangtang ang tabon, or another common word, revelation. The revelation, no? Muna nga ang last book of the Bible is known as the book of Apocalypse or Revelation. Okay. Now, ang gigamit ng mga pulong apocalyptic language, ug unsa man ang apocalyptic language, mao ning mga words nga veiled, no? Gigamit ang usa ka pinulungan nga dili masabtan. Masabtan in a way tungod kay mahadlok man ka. Mura og tiyaw bay mutipas, mga dragon, mga unsa pa na diha, no? Gilngig kayo paminahon. Pero veiled language na siya. Doon ay meaning ana. Ang meaning mao nga at the end mudaog gihapon ang gahom sa Dios. Mao na ang book of Daniel to give encouragement and hope to the people, to the Jewish people, nga mo tapos ra ang reign of King Antiochus Epiphanes IV. So, ining katapos ana, magmadaogo na pod ang mga Hudyo. Okay? Arita sa gospel. Unsa man ang language nga gigamit sa gospel? Can you imagine Jesus telling the apostles, no? Remember, kining mga apostoles, they just came from the temple, no? Inumdum siguro mo sa atong istorya, last Sunday, the other Sunday, and the past Sundays, Jesus was coming from Galilee towards Jerusalem. Unya, ningabot sila sa Jerusalem, the first thing he did was to go to the temple. And then iyang gilimbuwad, iyang gipanglabay, masinsiyo. And then the following day, Tuesday, himbalik siya, mo nang atong Holy Tuesday, himbalik siya sa templo, ug didto nagkikabildo siya sa mga kadaguan sa templo, naglali sila, angay bang anong iyan ning gibuhat, anong iyan ning usay iyang katungod, and then angay bang mobayad sila og taxes, unya hantod ng utana og what is the greatest commandment, no? And then last Sunday was the gospel about the unsa man, the widow, no? Katong ning hatag sa tanan ug ang katong si Elias nga nihangyo sa usa ka babae ka widow nga mangayo og pan, unya wa nay lain, gihatag niya ang tanan, everything was given. And the same thing ang katong diha sa gospel, ang last coins gihatag niya ang tanan. So everything for the Lord, no? Everything for God. Then after this episode, nanggawas ni si Jesus ug ang mga apostoles outside the temple. Now the temple is a very, very huge infrastructure. It is 500 yards length. Unya, ang width niya is 400 yards. Perting dakuang infrastructure. And it was made of stones. Dili stones nga hollow block o gagmay nga mga pebbles. No. Ang stone nga ilang gihimo was mga dagko kayo. Ang width is 50 feet long. Count 50 feet long. Muna kalapda ang ilang bato. Ug ang habugon sa bato is 25 feet. Napa na karon diha sa
Jerusalem, ang mga ruins of the retaining wall of the temple na panakaron diha sa Jerusalem. Makita pa nimo mga dagko kayo mga bato nga gipurma nga mao'y foundation sa ilang temple. And then Jesus and his apostles went outside the temple. Diin man sila padung. Ning saka sila dito sa bungtod nga gitawag og Mount Olives nga nagpaantaw sila sa mao nga temple. Og ning gaze ang mga apostol, wow, pagkanindot ba nini nga temple? Pagkanindot ba nini pagkahimo sa maong building? And then Jesus said, look, tinuod, nindot ni, pero moabot ang panahon nga way usa ka bato nga dili mabungkag. Iyan ang gitag-an, no? That was about 32, 33 AD. Iyan ang gisulti. And then, about 40 years later, unsay nahitabo na tinuod. Gisulong ang Jerusalem sa mga Hudiyo o sa mga Romano, kay nagrebelde man ang mga Hudiyo against the Romans. At that time, ang Romans mo'y nagduma sa Israel, ning rebelde ang mga Hudiyo, and then nagsugod ang irang rebellion around 67 AD, pero pagka 70 AD, ning balik ang mga Romano o gilusob ang syudad sa Jerusalem, gisunog nila ang tanan, gibungkag nila ang tanan, total annihilation, and that was when no stone was left unturned. Natinuod ang prophecy ni Jesus Christ, no? So nindo tinuod na, yes, pero mabot nga mabungkag ning tanan. Now look, after niya na naghisgot siya og destruction, no, pagkabungkag, at the same time ning sulti pud siya nga moabot ang panahon nga mutipas ang mga planeta sa iyang naandang agianan, mga tagak ang mga bituon. There is upheaval in the universe that would suggest kunuhay the end of the world. But the real meaning sa gisulti ni Kristo is actually a judgment on the Jewish nation, no? Munay i-judge niya sa Ginoo ngadto sa mga Hudiyo because of their disobedience, because of their violation of their covenant, no? Now, kining gihimo ni Jesus nga murag vision nga moabot ang usa ka higayon nga motipas ang tanan-tanan, and then all of a sudden ang anak sa tao mutungha uban sa dakong gahom, kuyog sa iyang mga anghel ngayang gisugo pagtapok sa tanang katawhan nga mga pinili. That would be the Christ the King, no? That would be the resurrection, that would be the victory, the triumph of good over evil. So eventually, kini diayong veiled language nga gigamit diha sa apocalyptic language nga gigamit sa atong readings actually are words of hope and encouragement. Ayaw mo kabalaka magkaguliyang ang tanan, no? Sama sa libro ni Daniel, magkaguliyang, but the end will come. The end of the reign of terror, the reign of the evil would end. And then comes the second coming of Jesus, nga gitawag sa Grigo og parousia. The second coming. Now, talking about the coming of Jesus, the three comings of Jesus. Tulo ka types of coming. First, the coming of Jesus physically, nativity, katong yahang incarnation, no? Pulong na himong tao. So that's the first time Jesus comes in flesh. And then the coming of Jesus sa second coming, parousia, or in the time of death nato sa atong kamatayon, gikuha ta sa Ginoo. And the third type of coming of Jesus is His coming to our lives. Sa iyang pag-abot sa atong kinabuhi nga murag og naitermino na itong mga Bisaya na tauhan ka, ang kini murag naginuuhan ka, na naanghilan ka, naanghilan mo na murag more fit word nga ibutang diha nga mura og ang Ginoo na mao'y nagpuyo nimo. That's the time nga
nahimo kang real Christian, no? So, ang message di ay is, there may be chaos, there may be upheaval, there may be catastrophe, but if you are sticking with Him, stand firm, you will be safe. You will be safe. So muna ang message ni Jesus. Kanunay, mutanaw ta sa end. Okay? Nay kamatayon, nay upheaval, natanan, pero put it at the back of your mind, not always on front of you. Ganuman. Kay kanunay ka magunahon na og kamatayon, kanunay ka magunahon na og end, kanunay ka magunahon na gubat, etc. So may mahitabo nimo, mamatay ka sa stress, no? Sige lang kang morbid kay kagunahuna. But just know that there is an end. An end is Jesus Christ. As we began with Him, we end with Him, no? So, what are we supposed to do while waiting for the time to come? While waiting for us to reach the goal, what are we supposed to do? Okay, I would like to share with you a very good lesson I learned from my brother, actually, no? Ini ako igsuon, sige siyang appeal ining Santiago, Compostela, kanang the way, no? Magbakta sa sila. Ato sa Spain, they walk every year, they go with a group, and then they have a pilgrimage, they walk for 16 days, 18 days, and they walk high mountains, sag-asa, hantod moabot sila sa Compostela, diha sa Santiago de Compostela Church, which is na diha ang end of the pilgrimage, no? Matud pa niya, nag-uban magud mi one time dito sa pagsaka sa Sinai. You know where Sinai is? Sinai is the mountain where supposed to be Moses received the Ten Commandments, no? Dito sa bukid sa Sinai. Now, kining bukid sa Sinai is more than 2,000 meters kataas. Taas kayo ni siya, habog kayo. Although not the highest mountain in Israel, pero habog kini siya, it will take you 4.5 hours to climb the mountain by foot. 4.5 hours. Bukid kayo. We usually start climbing either 12 midnight, aron moabot mi dito 4:30, just on time for the sunrise, nindot kayo ang scenery. Or we start diri sa udto, no? Alauna, alas 2, kung bugnaw kayo sa kadlawon, ari sa alauna sa hapon, magsugod, moabot dito alas 5 sa hapon. Unya mo balik pod in time for the night, no? Matud pa niya. So when you climb, do not look up the mountain top all the time. Just glance at it once in a while so you will know your direction. Pero all the time, look at where you step on. So, kung mulakaw kuno ka, in a journey, ayaw kanunay paghangad sa imong goal. Ayaw kanunay pagtanaw, pagtutok sa imong goal. Asa man ka mututok? Sa imong gilaktan. Para dili ka ma-slide, para dili ka mahagbong, para dili ka matumba. What does that mean? It means in real lifetime, don't live in the future. Live in the present. Enjoy your journey now. Enjoy every day of your life. Kay, sige kang tanaw sa future, may stress ka. Sus, mamatay naman tali ko, hala, gitagaan ako pila ka buwan. You'll always be thinking of the ending, and therefore you won't be enjoying the process of going to the end. So the lesson is, while we are still waiting for the end to come, live in the present day, no? Puy ang naa karon, ang unsay, be aware of what was going on in your life now, today, on this very moment. Not live in the past, not live in the future, but live today. Knowing that the goal is a product of your today. The goal is a product of your journey today. Nagatuo kami sa